Hi guys, mag-samyang challenge ta karon. Si Mimi ang mukaon sa samyang pertikahalang. Pero times 2, spicy. Kakayanin ko kaya. Kakayanin na yan. Samyang challenge. Try tag samyang guys. Alam ko no kaayo na siya guys. Ready na mo luka. Nag-order dyan may ugan. Buko shake, oh. Kaya para sa halang. Kung tinuod ba ginang halang. It's true. Mahadapit makita. Ang tapos. Hindi na. Naro. Dami ka na siya kahalang. Hindi yung mag-vlog doon. Hinay gid siya. Dami na rin sa Paseo de Santiago. Ano yung dapit? Basta diri dapit sa nay popcorn. Abay sa siomai. Siomai ni Marvin Agustin. Magsugod namin. Magsugod namin guys. Halang ba? Oh! Halang. Halang kayo. My goodness. Halang kayo siya. Ah, may? Wala lang dito dyan Halang ako. kayo. Makatangtang og alom. Okay na din. Lang. Pansit, pansit. Lumbanay na, lumbanay. Ah, Madang lumbanay. Halang kayo. samyang dito siya ba? Mapaninaw nila kayo, mga gwapa pa kayo. Ako perti na kayo kasingot. Oh. Ako singot. Gabi ako singot ba? Hindi ko anong dagan asus. Naligong singot. Nahalangan na siya guys. So, hilak na. Oops. Times 2 pagali. Bakit mag-usap tutulan? Minsan eh, baka. Hindi naman eh siya pagkaon eh. Sino naman yung baka? Mahal na kayo siya. Abi ko, problema rin makahilak. Pati malibol sa miyan. Hala dito. Uy, nakalimutan lang ka. Kalaman. Oh! Hindi. Nangat ano ba? Kaya pa. Kaya mukat. Nagkaya mukat namin. It's so hot. Yes. Yes. Ate Mimi, it's so hot. Sus, gamay pa ang nakuha, oh. Ano, katulad ka dali na mawala ka lang. Gamay naman to. Mag times 1 na bata to ba? Ayaw iusi, kay mahal kayo. Mahal kayo, Day. Langan yun. Mamat siguro yung samnya nga ako napalit. Ang gano'n na lang. Ang lamiya, eh. Sige, di. Dami, bitaw, lang kayo. Bagay ginis ako ba? Bagay man yung kring-kring. Tapos na ni pasalubong ni Krin ka ng uban. Hala nga eh. Kaya pa. Para sa mga vlogger. Goodness, lalim ang ginahimo nila. Kung saan itong ikaw nudot sila. Kumana ni mga ulit. Mama! Hello! Mamanage pang gugma. Pero ang kahalang na. Kaya pala kung ka ako. Halang dili. Ang
honest. Pabunyag, lagi mo sili. Alam kayo. Ah, Pero wow. Okay. Pag-less direct na ako sa kabugnaw. Yung sabi, pagkaon, dili. Ano yung bata, day? kapit namin mama, no? I can do all things through Jesus Balik Christ who ba? strengthens me. Mapsin natin nila. Gawas akong kanang-kalang na. Sa maning liso, uy. Magkakakumig ka? Wala yung sapat na rin. Alam mo, Grabe! Grabe, grabe. wala yung sapat na rin. Ah, Wala ba dito yung dalampan nyo? huwag kang umiyak, babe. Tandaan mo, mahal na mahal kita. Grabe. Ah, Diyan na lagi ko magkuhan ba? Mag-amok. Lord, salamat ka sa blessing. Alam mo siya. Kaya. Awasan din, naligot si mo. Walang bata, uy. Aha naman to. Moni, nindot, ko no, mag-work bitaw. Moni, pa snack. Nakamata dyan. ano, Ninong Darrell? Kaya pa? Uy, lakay sipon. Ano yung ibiyaan mo ko, Ninong? Hindi. May ka siya ba eh? Uy, barong iso. Ano is kay sumangil na yun. Daghan na ako nakaon ba? Dagan daw. Laga na to. Dagan daw. Anong gisingot ko? Grabe ba? Samyang din siya. Grabe. Lang. Times 2 pag na. Grabe daw times 2, times 4. Di kaya ba? Times 4, iluwa yun Kren, ninyo. i-challenge ako screen ka rin ani. Kapit na mi, dali mi. Apit na may, masapit na may. Apit na niyo. Ganda na niyo. O, dili ko mi. Tao na sa niya. Ya, kumusta man yung sanyang, ma'am? Kumusta ang teams to nga samyang, ma'am? Kira? Kumusta pa mo, ma'am? Dili na. Dili na. Dili na? Ikaw, ma'am? Wala ba ka dili na? Ah, dili na. Dili na tayo mga sabsunod, ha? Dili na. Kaisa na lang. Last na lang. Dati kaya ang strong, masunod ako ilong. Yung na ako ba't ibagol? Nakapit tao. Eh, bagol. Kasi bagol. Bagol na. Pagpuyo sa bukid Kaya na. nalikuhan sa butong. Kini ba? Kini ba? Kini. Nado bugol. Ay, basta bugol. Bagol. Ay, bagol. Dahil din bugol. Wala mo na yung sukas sa amin yang. Ingane. Ingane ka maligog singot. Ana. Oh. Ingita ka sa kapaminaw. Kung di ni sulod yan, suyog.